Ari na be. Isuot sa rida ano. Ilak ha. Ari nang asa may ibutan ng atubangan ano eh. Kani, ari be. Okay. Wala mabuak ani. Masig na itlog ani ha. Sure. Uy, kailan lagi ka na ako. Oh my god. Sound check. Okay ba to ang camera dara? So okay ba ka to ang audio ani no? Sino to gamay bi? Ito iliw gamay. Okay. So mayon tayo mga idol na kung dili na mauwan balik mga idol kay yaha ka kung ano ba ka nang sana ka kalisod ra ba ni magbiyaya kung sig-uwan mga idol kay hassle kayo. Tapos kanang kinira bang Cebu City basta may mag-uwan mga idol kay gamay ra ganing uwan dito pita magbaha na dayon. Muna nga bati kayo magbiyaya kung mag-ulan. Pero daghan gito dag-booking mga idol no kung kanang booking lagi hisgutan kung mag-uwan grabe kadaghan. Pero ang nakabati lang lagi kay kuan nang magbaha ba. Biyahe ta kay grabe na kapakdot. Grabe na kapakdot gidin taon mga idol. Pakdot na kita kaya ba bumukod sa pakdot mga idol kanang kuan na ba nang wala na tay punduan eh. Una nga kinahanglan ta magbiyak kay kahit kini dapita uy. Uy, una ko be. Oh, kapisik. Oh my god. Abi na ko nakasigunda na ako ang motor wala pa mo din na shoot pa mo din siya sa neutral mo tong pag-aaral na to para siyang niutong. Oy, siyempre na kumusta na tayo ato ang mga bagong rider diri sa Maxi mga idol. Siyempre no, dili gyapon na to pasagdan ato ang mga bagong mga riders diri sa Maxi mga idol kay Loy sad bigyan taon kay na sila mga idol sa motang ma-scam na sila atong medical cost na tag 1,000 karpen hapit okay no solisod bayapod so mo nga kanang mga bagong rider dire so amping gid mo ay mo kuha ng mga dagkong COD mga idol dili man sa ingon no nga tanang mga COD kanang scam nagi kon mga idol nagi kanang kuha nagi mga scam na booking muna nga kamo careful mo ng mga COD no samot na ka ng mga meet up kanang mga gadget mga idol nako kung mahimo ay nagi magkuha ng mga gadget mga idol oy okay ra na to sa store ang pick up mga idol kay murag bintaha ra gamay kay at least kung dili dawaton dito sa receiver or dili makontak ang receiver mga idol at least pwede nimo siyang mauli kaysa nang meet up tapos wala pa jud ka kabawg wala ka kaila na nila so asa man nimo iuli mga idol di ba lisod kayo ya katong mga pabay online no katong maghatag og barcode sa inyo so ayo gimo kumpiyansa na mga idol kay 100% scam gina siya. So ano lang no sa mga bagong rider so shout out sa inyo tanan mga idol. So wala pa booking sa tuang location mga idol so maghuwat-huwat karon no. Grabe feel nako karon mga idol no. Dire sa ko ang lugar o tanawa o grabe ang bambot ko makita bre sa kamera ni dire dapita grabe ka baha. Grabe og tubig ba pero samot na siguro dito sa syudad mga idol. Ambot lang kaha dito dapita. Sure ko bahagi dito sa syudad mga idol. Mayon tanaw makakuha ta karong booking mga idol. Bisag para to ara tanawa na ni. Tanawa. Isod sa auto assignment mga idol. Asa man siya padong mandawi mga idol. Sige ato i-accept mga idol. Ni Staka Street. Sa Staka Street atong i-chat. Good PM ma'am, sir. Padong ko. Okay. So balik ta sa atuang agi mga idol. Kay nasudlan tag booking sa auto assignment mga idol. Merna Store Staka Street. So dire gyapon ni dapita sa atuang kuan no. Okay. Dito ra dapit sa atuang kuan ng boarding house dapit mga idol. So di ba? Muna kung gingon sa inyo mga idol na sa auto assignment mga idol. Mukalit nagsud ang booking dirang imuhang buhaton is imo na lang na siyang kanang accept dira. Imo na siyang i-accept mo lagi ni imuhang buhaton mga idol kaysa atong kuan kanang dili ka mag-on sa imong auto assignment so magtagbo jud kag request dira. So at least kung naka auto assignment ka mga idol at least ba kanang naara siya murag bonus bitaw murag bonus na siya nga booking mo sud sa imong halargo
pero pwede ram gyapon god kanang request ka, mga booking maski naka-auto ka dara kay kanang auto is kuan man na siya kanang sila nang option lang bang. Kumbaga para advance ka sa ubang rider bitaw mga idol. So mao na siya nga kinahanglan gid mo i-on mo ang auto assignment filter. Pero